Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala. Base sa Habakuk 2:3 nga kanayon, kay ang pananawon alang sa gitakdang panahon na panangkatapusan niini musulti og dili magbakak. Bisan og maglangan kini paghulat niini, kay kini sigurado nga motuman dili kini maglangan dalay ko ng Dios. Ang pangutana sa matag usa kanato, gikan ba sa Dios ang atong damgo? Nakasulay ka na ba nga adunay damgo o tinguha nga lawom kaayo sa imong kasing-kasing, usa nga mas dako pa kaysa imong kaugalingon ug daw gikan sa Dios? Tingali kini usa ka pananawon para sa imong kaugmaon, usa ka tawag sa pag-alagad, o usa ka kalayo nga dili mapalong sa imong sulod. Apan usahay mo abot ang mga pagduaduha, gikan ba gayud ni sa Dios o ako ra kini nga hunahuna? Lisod ang paghulat, mangutana ka kung sakto ba ang imong giagian o kinahanglan bang mohunong. Ang propeta nga si Habakuk nagpasidaan nga ang mga pananawon og damgo nga gikan sa Dios moabot sa hustong panahon bisan og maglangan kini matuman gayud kini. Kini nga debosyon magtudlo kanato unsaon pag-ila kung ang damgo gikan sa Dios ug unsaon pagsalig samtang maghulat. Ang kamatuoran basin sa mga damgo ug pananawon. Aduna kitang tanan mga damgo apan dili tanan gikan sa Dios. Ang uban gipasiugdahan sa kahadlok ug garbo o mga tinguha sa kalibutan. Apan ang damgo nga gikan sa Dios mag-uyon sa iyang kamatuoran ug kinaiya magdala kini sa paghigugma sa uban, pagtubo sa pagtuo ug pagkinabuhi nga may katuyuan. Atong hisgutan ang husto nga panahon sa Dios. Si Habakuk miingon bisan og maglangan kini paghulat niini. Ang paghulat dili usik nga panahon apan usa ka panahon nga gigamit sa Dios aron pag-andam kanato. Sama sa lisong nga nagkinahanglan og panahon aron motubo o sama sa maghuhulma sa lapok nga hinay-hinay naghulma, ang Dios nagtrabaho bisan wala nato makita. Bisan palisod og dugay paminawon, ang panahon sa Dios dili gayud sa iyo ni ulahi, husto ra gayud kini. Dalay ko ng Diyos. Ang Diyos nagsaad niya kinigayod matuman. Nagsaad ang Diyos nga ang pananawon mo abot. Matuman gayud kini dili kini maglangan. Nagpasabot. Kini nga ang damgo nga gikan sa Diyos dili mapakyas o dili mawala. Matinud-ano ng Diyos sigurado ang iyang mga saad mo abot kini sa takdang panahon o sa dihang mutuman makita gayod ang iyang gahom ug kamatuoran dalay ko ng Diyos. Unsaan pag-ila kung kini nga damgo gikan sa Dios? Iuyon kini sa mga pulong sa Dios. Iampo pag-ayo ang giya sa Dios. Pagpangayog tambag gikan sa mga espirituhanong magtutudlo. Tanawa kung adunay kalinaw, kasagaran ang pagtugot sa Dios, magdala og kalinaw sa kasing-kasing ug bantayi ang mga oportunidad. Unsa ang buhaton samtang magulat? Magpabilin nga matinud-anon, palambua ang imong gasa og kinaiya, alagari ang uban ug tukura ang maayong relasyon, padayon sa pagsalig sa Dios bisan lisod. Dalaygon ng Dios, magaampo kita. Amahan na mga langit no, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga nagadasig ug nagatudlo sa kanunay sa matag usa ka namo. Salamat sa madamgo pananawon nga imong gibutang sa among kasing-kasing. Tabangi kami nga muila kung kinigikan gayud kanimo pinaagi sa pag-uyon niini sa imong mga pulong ug espiritu. Tudloy kami sa pagsalig sa imong husto nga panahon bisan lisod og dugay paminawon, lig-una ang among pagtuo ug andama kami sa tanan nimong plano. Tabangi kami sa pagpabilin nga matinud-anon sa paghulat ug andam sa panahon nga tumanon nimo ang imong mga saad. Kini among ginaampo pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, maayong hapon, dalay ko ng Dios.